Ha? Lami kayo na subao ng buraw. Tagpila din kilo niyo. Ano, dili ko ano. Dili ko ani. Kontra dyan ni mo ning kuan ba. Ito ba, pangunta na Sa pila. pinatamban king. Cintara. Yan na daw king be. Tagpilang kilo atong kuan oh. Ano, 130 to 130 na lang. Tagpilang kilo na. Asa lukos? Lamig na. Hindi ka po na doon. Kuan lang ba? Banport, kilawon. Oh. Sa pilang kuan king. 200 lang. Banport, kilawon ba? Kilawon. Port lang daw king. Kisa rin mukhaon king. Kilawon. Mga sakto raw, kadaghan na.